balik kanimo. Ang buta nakakita, ang bungol nakadungo, ang bakol nakalakaw, bisan ang patay ibanhaw mo. Pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos, wala ko'y balatian nga, wala mo ayuha. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, wala ako'y problema nga, wala mo sulbara. Pagkamaayo mo, pagkamaayo mo. Pagkamaayo mo, pagkamaayo mo, pagkagamhanan mo, O Diyos, pagkagamhanan mo, O Diyos, wala ko'y balatian nga, wala mo ayuha. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, wala ako'y problema nga, wala mo sulbara. Pagkamaayo mo, pagkamaayo mo, pagkamaayo Haroon ang pagbalik niya, apalikson ko andam ka ba? Kasing-kasing mo karong baguhan na, aron langit ang maangkon ta. Mga kagubo Ang panahon tadyutay na lang, kasi Jesus mo balik na. Ang mga ilhanan ng atuman sa pagpahimat nun sa tanan, dunay daghang mga timaan nga ingon sa kasulatan. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso, wa mahuti kusog, tunog ug bagyo sa kinabugid ko, mahadlok kay lahat.
buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong. Dalaygon ng Dios nga mga panalangin sa matag usa. Kumusta ka mo nini nga sayo sa kabuntagon? Oras sa atong nga programa alas 9:25. Luwas, si Jesus lang magaluwas. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpakiguban sa atong mga pinalanggang suking tigpaminaw sa Shine FM 101.3. Nagkadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Uhilang sa liki, gamhanan, kanabog na sa tibok nga kalibutan. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw sa atong mga kaigsunan nga nakasuhod na sa ato ang programa. Wailain ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong nga pagpaminaw. Laygon ng Dios nga naghatag og kadaog kalampusan sa atong pagpuyos kalibutan. Sa atong nga pag-abli ug pagsugod sa atong nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ato ang sugdan ni diha sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo matagusa nga mo adto ta sa pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo nga iya na usab kitang gihatagaan og adlaw aron makapadayon sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong tungod kay sa atong pagkinabuhi sa iyang mga mensahe, mga kaigsunan kanunay ang kadaugan. Akong gihangyo matagusa sa pagduol, pagdangop ug paghatag og mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab. Amahan mo nga Dios nga makagagahom. Nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Nagpasalamat kami sa mga butang nga imong gipiyal kanamo, diin imo kaming gigitudluan kung unsaon amo kang maalagaran ining tanan. Niyan usab kami o Dios nagkahiusa ninimong programa nga walay laing gisgutan o walay laing gipatalinghogan kundi ang imong mga pulong pagtulunan nga naas bala ang kasulatan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalangin, diin naghatag ka kanunay kadaog ag kalampusan sa among pagkabot sa panalangin nga imong gisaad sa bala ang kasulatan. Amo kang gipasalamatan sa imong pagpanalangin na usab sa among kinabuhi, diin amo na usab nga maangkog mabatunan ang panalangin nga walay sama. Nga mao ang imong pulong nga mo'y muhatag kanamo sa kadaugan, kalampusang kaluwasan o kinabuhing way katapusan. Diin imong giandam sa mga tawo nga nagpadayon sa pagkinabuhi sa balaang kasulatan. Salamat o Dios sa imong pagpoproteksyon, pagpanalipod sa among pagkiguban sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Good morning. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong. Kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. May buntag, mayo nga pakiguban sa tanang mga pinalanggang sugig tigpaminaw sa Shine EP 101. Kamo ang number 1 diri sa atong programa. Kawang lang Mayo nga pakiguban ni Brother Moses Cardinte. Mayo nga buntag ug mayong pakiguban ni Tio Filimon Alianic family, uban ni Tia sa Rosita ug ni Brother Dodo nga ato ra gyung silingan diri sa atong FM station. Si Tio Jose ug Tia Rita, mayong buntag, mayong pagpaminaw. O good morning sa atong mga igsuon nga mga makugihon, mga buotag malipayon nga mga kaigsuonan, mga kasilinganan, kamo ang number 1 sa ato ang FM station 101.3. Mayong pagiguban ni Noy Luciano og ninang Idil og sa inyong mga anak may buntag ni Brother Jason.
Og may buntag may pagiguban ni Gao Joel og ni Dai Cora og ni Brad Ramon og ni Ate LB, mga De Villieres family. Good morning. Og sa mga Tindinoyo family may buntag. Og sa tanang nakasud na sa atong nga programa diha sa Live FB, maayong buntag, maayong nga pagpaminaw ug ang Dios magpanalangin sa tanan. Good morning, maayong nga pakiguban, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga naghatod ng mga mensahe diri sa atong nga programa. Si Brother Dari Herolaga, good morning Pastor Gideon, matud pa. Watching from Margo sa Tubig, Sambuanga del Sur. Request ko kanta Makalangit, Pastor Gideon, nasaan na kaya ako. Salamat sa pag-play. Ang Diyos magpanalangin ka ninyo diyan. Hilang sa ligi ang kamhanan, nalagmog na sa tibuok na kalibutan. Siya ang Diyos sa Awit Makalangit mga kaigsuonan. Akong tagaag pagtaga diri sa atong panag-uban, nasaan na kaya ako. sa May buntag ni Elsie Candelario, may buntag diha day og ni Brother Emilio Cabugos, good morning. Ni Estrelita Balaw, Syahasada, maayo nga buntag pastor. Tanaw og maminaw na sad ko sa pulong sa Ginoo nga imong i-share sa matag usa namo. Salamat pastor sa walay sawa nga paghatod sa mayong balita sa matag usa namo. Salamat kaayo sa Ginoo, Sister Estrelita. Og si Jude Ahor, asa man ni? May inanon ba pagbasa? Si Christian Queen Camero Bulabon matod pa. Good morning Pastor, live nakadiri sa Shine FM Kansumandig. Mayong buntag, mayong pakiguban sa tanang mga listener sa Shine FM Kansumandig. Mayong buntag sa tanan nato makigsonan diha sa Pakwan, sa Gihob, Barangay Pakwan, Barangay Giho, Barangay Kansumandig, ato mga kaigsuonan nga kutob sa Maabtan. Niining maong FM station ilabi na sa Barangay Plagatasanon. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Elder Raimundo Escopite og maayong pagpaminaw ni Pastor Billy uban sa pamilya og sa tanang mga Escopite family. Good morning, ang Dios magpanalangin. Sa mga kaigsuonan diha sa Bantolinaw, pinanguluhan usab ni Pastor Jumar, maayong pakiguban dalaygon ang Dios. Sa tanan nga mga kaigsuonan nga makristohanon, I declare blessing, I declare healing in Jesus name. Maayong pakiguban sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa Linantuyan, diha sa Banuagi, Malubog ug ang Dios magpanalangin. Ibin sa ato mga kaigsuonan diha sa Malaite. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ug sa ato mga kaigsuonan dapit diha sa Himalalod. Mga kabukiran sa Himalalod, mga kabukiran sa Lalabertad, ang ato mga kaigsuonan nga nagpuyo nini mga lugara, I declare blessing niining adlaw. Sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagpamati sa Shine FM, ang Dios nagpanalangin kaninyo. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Kim Ryan Makasaol ug may buntag sa mga Makasaol family ug sa tanang mga pastor nga magkugihon. Good morning. Bisan pa sa atong mga kaigsuonan nga mga kapastoran sa nagalain nga mga organisasyon, sa tanan nga mga kasimbahanan, mga pastor nga walay laing gitamdan kundili ang pagtulunan nga naas balaang kasulatan. Good morning, ang Dios magadihog. Kay ang tanan nga mga kapastoran, mga kasimbahanan, laylain magkaratula o laylain magngalan ang simbahan mga igsoon. Kon ang matag pastor mubarog ra gyud sa mga mensahe sa Dios, magkinabuhi ra gyud sa pulong sa Dios, diha gyud magkahiusa ang tao. Kay nganong diha man magkahiusa kay dunay pasidaan ang Biblia. Nga kon adunay mga Kristohanon nga wala magkinabuhi sa mga pagtulunan sa balang kasulatan, dili
kinahanglang kuyog-kuyogan. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Rochelle Gaba Singgit, si Mimi Dalio. Good morning nga Pastor Wansing from Davao, request kog song Lahotay. Salamat sa pagkanta. Ako ra nang kantahon kay ang ako ang battery wa pa mampud mapuno. Si JG Mains, maayo nga buntag Pastor og sa tanang viewers and listener. Sa nangutana nako nga ang mga compose unya nato ni request sa ako nga maayo ko no nga imuhang i-video ang sinatag si tatay, si tatag si nanay. Pastor, pwede nimong i-upload ang i-video nimo unya i-upload nimo sa YouTube ang si tatag si nanay. Unya akong pasalamatan ang Dios tungod kay nahumanan nako og gama ang video. Grabe ra ka simple nga edit. Unya ako pogi na-upload na sa YouTube ang si tatay si nanay. Og akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan tungod kay ang gihangyo sa atong mga kaigsuonan gidasig ko sa Ginoo sa pagbuhat usab niini. Ug samtang nga nagagama ko sa mao nga awit mga kaigsuonan, dunay mga mensahe sa ako ang pagkatulog nga kinahanglan nga si tatay si nanay maborn again na gyud. Dili kay sa kanta mga kaigsuonan pila ng katuig natong madunggan si tatay si nanay wa pagyapon maborn again. Mahinungdan nga namalandong ko mga kaigsuonan unsay kinabuhi karon sa kinabuhi ni tatay nanay. Amo na nga igamaan sad nako og bag-ong compose mga kaigsuonan si tatay si nanay. Nga si tatay si nanay na born again na. Og salamat sa Ginoo nga ako puning na-upload sa YouTube ug pwede ra gyud ninyo nang ma-download. Alang sa nangutana, asa man nato makaplagan ang imo ma-compose si nanay si tatay nga na born again na Pastor Gideon. Abli ra gyud mo sa inyo nga YouTube o niya i-search ang ato ang YouTube channel ang pulong mo kinabuhi ko. Inyo nang madunggag makit-an ang ato ang mga na-upload nga mga YouTube mga kanta diha sa YouTube. Maayo nga pakiguban ni JJ Mains, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ni RCL Matondo, maayo nga buntag Pastor Labina sa imong pamilya. Og Sister Suli Acorda, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Matod pa diri. Atong igsuon matod pa maayo nga buntag Pastor Dalaygon ang Dios. Mangutana lang ko Pastor unsay ipasabot sa akong damgo. Naay tawo nga nitusok sa ako ang tiyan. Naay tawo nga nitusok sa iyang tiyan og talinis nga kahoy apan ako man nga na hawiran mao nga wala makadulot unya ako siya nga ipatawag sa barangay kay gusto ko makighusay ngano nga iyahaman tong gibuhat apan dili siya mo atubang. Okay. Kana usa kana ka paghatod og mga mensahe nga gihisgutan ka sa mga tao o kana sa kalibutan pa murag gichismis ka, gilibak ka kung baga. Pero dili na nimo dapat kana bitawng tagaan og pagtagad kay ang imuhang kinabuhi ang akong kinabuhi nga nagsugod diha sa pagpangalagad sa Dios dili gyud na bag-o alang nato mga Kristohanon dili bag-o kanang daoton ta kanang butang-butangan ka lutuson ka unya butang-butangan ka sa tanang matang sa sala og kini klaro ni Ginoong Hesus diha sa Mateo kapitulo 5:11 og 12. Usa sa ako ang ikadasig nimo kung makadungog ka sa mga pulong nga dili maayo nga ikaw mo higisgutan ayaw na pansina ayaw na tagda kay nganong dili man nimo tagdon Pastor Gideon kay kanang mga pulong nga basura na siya dili na siya makahatag nimo kaayuhan dili na nimo makahatag og panalangin makahatag nimo nagkaguol makahatag usab na nimo kasamok sa imuhang pagpangalagad sa Dios ayaw na entertain na sa panahon nga adunay mga pulong nga dili maayo ayaw dawata kay mga basura na og dili angay tagdon. Unsa may angay nimong buhaton sa panahon nga makadungog kag mga pulong nga makadaot sa imuhang pagkakristohanon ang imuhang buhaton iampo sila ngadto sa Dios
og ingon si Ginoong Hesus, iampo sa Ginoo nga panalanginan sila. Og aron makabuhat ka niini, palayo, distansya ka og ayaw pakigsuod sa mga taong giunay ra ka. Maunay unod sa imuhang damgo og maunay pagdasig og maunay angay nimong buhaton aron ang imong pagkakristohanon makit-an sa imuhang Pinoyanan. Sama-samang gawain namin. Mayo nga pakiguban ni Gingging Simpron. Good morning nga pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo naka-live na jud ka. Ang Ginoo magauban ka natong tanan. Karong adlaw og madasigon kita sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Request awit makalangit lahutay og dito sa cross. Okay. Maayong gabi ni Anib Sirenio, maayong gabi pastor. Diri sa amo ang dapit, diri siguro moabot signal sa FM live. Matod pa diri dili siguro moabot diri sa Davao. Natural di gyud na maabot basta kay di na kining ato ang mga FM station dili gyud na malukop gani ang usa ka isla tungod kay kung mubutang tag mga magamata og high power nga FM mga igsoon, dako kayo na og kapital, dako sad kayo nag-maintenance. Kay kung mubutang ta og 1,000 watts nga FM, nga kanang 1,000 depende pa gyud sa antena. Kung antena mga kaigsuonan nga dili kaayo high og quality, dili sad na inana ka kusog nga mulabay og signal nga makalabang og isla, makatapon og lain nga mga probensya. Depende na sa antena mga igsuon. Naay antena nga kutob ra pod sa pikas barangay, napoy antena mga kaigsuonan nga mulabang gyud dagat nga mutapon gyud sa pikas probinsya. Og ang antena mga kaigsuonan nga kusog nga makapalabay og signal, kung imuhang paliton na siya, kung ato na siyang paliton, tag 30,000 ang usa. O niya kinahanglan manag na ay duha, mas maayo na ay upat. Ang sa una mga kaigsuonan sa FM station nga ako ang diin ko nagdala, adunay 8 ka antena. O niya ang 8 ka antena kung imo nang paliton sa tag 30,000 perteng dako antena lang na plus transmitter na lang mga kaigsuonan niya, tower pa. Mao na nga ang plus maintenance pa gyud mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sumalas ako ang nadunggan sa mga akong mga kaila o higala diha sa Mindanao, naa sila gitukod nga FM nga ang gikusgon 1,000 watts, ang ilahang bayranan sa kuryente 10,000 pesos ang bulan. O niya asa man sila magkuhaan ana. Mauna nga dunay mga FM station nga ni hook up sa uban nga mga programa ug dunay mga komersyal. Pero diri sa ato no komersyal, wala gyud ni solicitation, wa gyud say komersyal. Ang ato ang gitinguha ug atong gipaningkamutan pure nga mga mensahe nga maoy madunggan sa atong panag-uban. Sa maintenance pa lang gani mga kaigsuonan sa kuryente maglisod na. Mauna nga ang gihatag sa Ginoo nga pamaagi sa matag barangay nga walay mga FM station, atong giampo sa Ginoo nga mabutangan bisan og ginagmay lamang ang mga watts mga igsuon, at least mulabang og pipila ka mga barangay. Kay kung mulabang og pila ka mga barangay mga kaigsuonan, dili ra gyud na inana kadako og maintenance ilabi na sa kuryente. Diri lang sa ato ang FM station 101.3 makabayad na ganita og kapis libo. O niya plus bayranan pa sa wifi.
nya maglisod ta ana mga kaigsuonan. Mauna nga muna niyon maglisod pamanggani ta sa pagpadayon mga kaigsuonan. Mauna nga ang ato ang gihimo dire mga igsuon kus Ginoo, maura gyud ang pag-ampo. Kay diha sa mga pag-ampo nagtuo ko nga dili gyud ta pasagdan sa Dios. Kanunay maguna ang Dios aron sa pagtagbo sa unsay gikinahanglan. Lamang diha sa pag-ampo kinahanglan i-maintain ang pagkabalaan, ang pagkamatarong. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan kay ang Biblia nagsulti nga dili gyud maminaw ang Dios, dili gyud mo paduol ang Dios sa tao nga mag-ampo kaniya nga sigira og buhat og sala. Diha sa panahon ni Ginoong Hesus nga dunay say usa ka taong giayo, ang tao nga iyang giayo gi-interview sa mga Hudeo og sa mga magtutudlo sa balaod og sa mga Pariseo. Ang usa ka tawo nga naayo misyar mahitungod sa iyang kaayuhan kung giunsa sa pag-ayo sa tawo nga ginganlag Hesus. Miingon siya mga kaigsuonan, basta giayo lang ko ato nga ginganlag Hesus. O niya ang usa ka tawo miingon nga ako og kamo og kita nasayod nga ang Dios dili maminaw sa pag-ampo sa taong makasasala. Unya si Jesus mianhi mga kaigsuonan alang man sa mga makasala. Unsaon aron ang makasasala mapasaylo. Ang usa ka tawo nga makasasala aron mapasaylo ang iyang mga sala, kinahanglan dawato niya si Jesus. Unsa may mga ilhanan nga gidawat niya si Jesus. Mga kaigsuonan, usa sa mga ilhanan nga gidawat niya si Jesus ang total surrender. Kana bitang kinatibuk-an nga pagpangayog pasaylo, kinatibuk-an nga paghinulsol. Ang pulong paghinulsol mao ang pagtalikod, pagbiya sa sala. Ang sala mga kaigsuonan maunang mga buhat nga dili maayo, maunang mga bisyo nga makadaot sa kinabuhi sa lawas sa tao, kay ang atong lawas templo sa balang espiritu, templo sa Dios, o gibayran, gibalaan o gimatarong. Kanus ani nahitabo nga nahimong balaan o nahimong matarong sa diha nga ang atong lawas gisurrender sa Dios, gitugyan sa Ginoo. Sa diha nga kita nga nagdaladala niini atong lawas, mo desisyon ta nga dawato nato si Jesus, tuuhan nato si Jesus. Ang pulong pagtuo mga kaigsuonan mao ang pag-apply sa mga pagtulunan ni Jesus. Kung ikaw ug ako nagtuo ta ni Jesucristo nga maoy Ginoo nga gipadala sa Dios aron pagluwas kanimo ug kanako, kinahanglan kining atong pagtuo nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Kristo. Kay kung moingon tang nagtuo ta ni Kristo, wa nato i-apply ang mga pagtulunan ni Kristo, gibakakan lang nato atong kaugalingon sa lain nga mga pinulungan, giunay ra natog ilad ang atong kaugalingon. Maayo nga pakig-uban, maayo nga pagpaminaw. Matod pa diri si Anib Sirinio maibutag pastor. Okay, ako na ning nabasa. Si Hirosili Alaba. Good morning nga pastor, dalaygon ang buhi nga Dios, makadungog na sa pulong sa Ginoo. Salamat pastor sa pagdasig nimo sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Nga salamat sa Ginoo. Kaganina mga kaigsuonan, nagampo ko tungod kay naglisod ko og live kay pagmata nako sakit man akong tiyan. Unya sa akong nauna basi sa tubig kay wala pa mami kapalit og tubig. Mao na nga kayon ko nga dili siguro ko mag-live. Unya samtang nga padayon kong namalandong sige ko og sige kog pamalandong sa pulong sa Dios. Hinahinay nga gihatag og kaayuhan sa Dios ang ako ang gipangayo, ang akong gipamati. Si Princess Lynn og may buntag si Janer de la Rosa Estante.
Good morning Pastor, dalaygon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa tanang viewers, listeners, sa matud pa request song mananatili ka. Okay. Ako aning tagaan og pagtagad ang imuha nga request diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pakiguban matud pa ni Anim Sirenio watching from si Gaboy, Davao Oriental. Awit pakalangit akong tagaan og pagtagad mananatili ka. Si Yams Rolyoke atot paasa dapit nga lugar pastor sa Malabuyok. Si Elena Villarin, good morning nga pastor, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Watching from Abuyog, Leyte. Si Evelyn ECU, mayong nga buntag, Liti PCG EMI. Si Alan Opingo, may buntag. Si Joy Bayhon, good morning ni mo diha Joy. Si Evelyn ECU, magandang umaga po. Okay, si Donna Dakiado, maayong nga buntag pastor, God bless uban sa imong pamilya. May buntag ni Rina Tada, good morning, matud pa. Og ni Pastor Fee Barontoy nga nanukad sa Liloan. Good morning pastor og sa tanang mga Kristohanon ang Dios magauban kanatong tanan. Kumusta mo dias Liloan, Pastor Fee? Og kumusta inyo nga pag pamuhat diha sa bulaton sa Ginoo, ang Dios maghatag kalampusan. Sister Virginia Balista Pahuga, maayong buntag pastor, dalaygon ang pulong sa Ginoo makadasig. Si Brother Ranil Virano Ligarto, good morning pastor, watching here Capitol Cebu City. Ay kumusta naman ka diha Brother Ranil, nagkunsa man ka diha sa Capitol. Maayong buntag, maayong pakiguban ni Emilio Cabugos, request ko ka kanta Dalangpanan, ganahan ko anak nga kanta Dalangpanan. Mayong pakiguban ni Donna Dakiado, request kanta pastor Tagumpay. Mayong pakiguban ni Nars Buyan, good morning Pastor Gideon, nga viewers, listeners, og ilabi na sa atong buhing Dios. Diin siya walay hunong nga amping og mo provide apil nas maayong panglawas. Pastor Gideon, karong si manahan kanunay jud ko na ay mga lakaw og dili mako kaakto sa live, og ako lang kini i-share post aron maka-replay sa panahon nga tigpahulay. Pwede request awit makalangit gaksa katong kompos gani nimo Pastor Gideon og mas lami jud ikaw mo kanta. Okay. Ako ra nang katahon Sister Nars. Karong Huwebes kanang di ko ka-sure kung maapas ba nako ang atong klase karong Huwebes. Karong Huwebes naka-schedule ang akong lakaw tungod kay gaagad ko sa tag-iya sayota nga maoy mo halad, maoy mo hikay sa gitawag dokumento alang sayota nga diin tukuron ang ato ang balay alampuanan duol gyud sa atong FM station og sa min sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kining mao nga simbahan
nahimugso na usab ni dinhi magsugod sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og ikaw ug ako kabahin ta niining umol pagpahimugso niining maong balay alampuanan. Dalaygon ang Dios nga padayon magkasupply, magatagbo sa mga gikinahanglan, mga materyales alang sa ato ang pagtukod, alang sa atong pagpabarog niining maong balay alampuanan. Usa ka nindot nga lugar mga kaigsuonan ang gihatag sa Ginoo. Maabot ang panahon nga kamo dadon sa Ginoo diri sa atong programa, kamo mismo makasaksi, kamo mismo makasudong sa pagka maayos sa Dios. Ang tukuranan, ang yuta nga tukuranan og balay alampuanan, grabe ka pahiluna. Duol o karsada, dili lisod tultulon, og ang dapit diin gibutang ang Ginoo sa Ginoo ang ato ang programa. Mga kaigsuonan, mabati nimo ang pinasahi usab nga presko sa hangin o grabe ka presko sa klima. Mayo nga buntag ni Anib Sirenio, Pastor, if mag-Thanksgiving mi ikaw among preacher, makaari o makahatag ka og panahon sa among Thanksgiving, di medyo layo pa man hinuon. Kira gyud kung asa dapit ang inyoha Sister Anib Sirenio. Kung medyo layo pa makapangandam pag yun ko okay ra gyud kaayo, wa gyud koy balibad ana tungod kay ang ako ang gitinguha mao ang paghatod sa mga mensahe sa Dios. Ang ako ang gipangayo sa Ginoo sa paghatag sa Ginoo sa ako ang ikaduhang kinabuhi. Kikining ako ang kinabuhi karon, ikaduha namang gyud ning kinabuhi matud pa sa panultihon sa uban nga sobras cancer. Kay 2011 gi-cancer ko og usa ka tuig og 6 ka bulan. Ang akong cancer chronic myelogenous leukemia or gitawag CML. Kauban na sila sa acute. Kaso ang acute sinimanara patay na ang tao. Ang CML 1 year to 2 years isa mamatay ang tao. Apan dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, nilabay na og kapin sa napo na katuig kay 2024 naman ta o niya nagkanser ko 2011. Pasalamat ko sa Ginoo mga kaigsuonan nga nakurintihan ko, kay kung wala pa ko makurintihi dili ko mahibaw-an nga duna di ko'y kanser. Mauna nga akong gipasalamatan ang Dios nga hangtod ni ining adlaw ni ining tuiga makahimo ko sa paghatod sa mga mensahe o mga pulong sa Dios tungod kay duna say tuyo nganong iya kong gipili, nganong iya kong giluwas gikan sa kurente, gikan sa kanser. Sister Anib Sirenio, tagaira ko og address og asa dapit ang inyoha og mas maayo i-text lang ko sa 0932-638-4134 o kaha-i-chat lang ko sa akong account Gideon Candelario. Si Raquel Bordin, good morning Pastor, naminaw mi apil kog apil akong anak si Klitz Hair, si Danny Bordin. Salamat Pastor. Ay, salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin sa imong mga anak. Mayo nga pakig-uban ni Romeo GC. Amen Pastor, salamat sa buhing Dios nga pagtaghatag sa ihang pulong pinaagi nimo nga maoy pagkaon sa espirituhanong pagkinabuhi isip tinuod nga mga Kristohanon. Amen Pastor, mga yukog awit labaw sa tanang butang. Okay, ako ra nang pangitaon diri ang imong mga awit, ang imong awit nga gi-request diri sa tong panag-uban. Mayong pakig-uban ni Jennifer Panoncelio Pangan. Maayong buntag, matud pa maayo ang Dios ning takna sa kabuntagon.
Pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay, panalangin sa matag usa request ko dili kabayran. Salamat sa paghatag og higayon sa pagbasa, Pastor. God bless us all from Aurora, Zamboanga del Sur. Awa kong mabatunan, hadlang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dalang parang Mayo nga pakiguban ni Gigi Miz o ni Inang Ubares, matod pa ni Gigi Miz. Request palihog, Pastor, tinuod nga kalipay, salamat sa Ginoo. awa kong mabatunan, hadlang sa imong kiliran. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, Jubilin Felix, maayo nga buntag, Pastor, o kanatong tanan nagasubaybay sa maong programa. Awit makalangit atong tagaan og pagtaga diri lang sa ato nga panag-uban, tagumpay. Mayo nga pakiguban ni Joy Jen Caniete. Mayo nga buntag, Pastor, lain na usab nga adlaw na sa gihatag sa Ginoo, Pastor, nga kami makadungog sa pulong sa Dios makadasig, Pastor. Ikaw gyud gigamit sa Ginoo, Pastor, para mo-grow gayod ang amo ang espirituhanong kinabuhi. Hindi ako mangangamba pagkat kasama ko siya. Si Evelyn Isiyo, salamat po, Pastor, sa mga salita ng Dios. Nakaabot ang live mo dito sa Tabon, Liti. Sa aking pagtulong, Mayo nga pakiguban ni Sister Teresa Masangid Madanaw o ni Jubilin Felix. Si Rose Binara Villarin is watching right now. Si Jubilin Felix, ikaw matod pa ang magpadayon. ang nagbibigay ng tagumpay. Ang lagi kong kagabay. Si Chicha Ching Apo Sherlyn Mangkunsay, watching from Saudi Arabia. Si Alvin Torion Avillanosa, maayong nga buntag. Salamat sa Ginoo, makapamati na sa pulong sa Ginoo. Si Aldi Iconar o si Gregorio Kiring, may buntag from Hinunangan, Southern Leyte. Maayong nga pakiguban na Daniel P. Uga og matod pa ni Chichaching Apos Herlin. Lahi ra gyud ning maanad ta pagsimba kay mingaon ta pagsimba, grabe na jud ka uhaw sa pagsimba og pagdaig sa Ginoo. Uhaw nako sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Karon pagyud ko nakabalik og join sa live nimo, Pastor. Ang Dios magpanalangin nimo diha si Chaching, no? Salamat kaayo. Si Jocelyn Oliger, hello po, Pastor, maayo nga buntag. Salamat sa Dios sa imong kinabuhi, padayon paggamit sa ihang mga buluhaton. Mayo nga pakiguban ni Iman Aligaba og ni matod pa asa man dapita imo ang station, Pastor. Naadiri sa layo ra gyud kaayo kay naamang kas Compostela. Naadiri sa South Cebu, nasa South Cebu sa Malabuyok. Si Ani Sabeliano, hallelujah, dalaygon ang Dios nga labing gamahanan sa atong ginabuhi nga maghatag kayuhan sa tanang balatian o sa tanang nagtuo ni salig kaniya. Pwede request awit makalangit lahutay watching from Bulacau, Cebu City. Mayong pakiguban ni Susana Pablio. Mayong nga pakiguban matod pa. Mayong buntag, Pastor, og sa tanang naminaw dalaygon ang Dios. Duna Dakiado, amin, Pastor, ang Ginoo jud mananambal. Si Marlito Santa Ana, mayong nga buntag, Pastor, pwede ra ka magpakasal, Pastor, anha lang sa balay, Pastor. Unya, Pastor, ang mukasal namo. Pwede ra gyud na iko ana siya kanang kinahanglan man na og mga liter. Kinahanglan nga
kanang makaistorya mo sa kuan ng inyuhang pastor para inyuhang masabutan, para inyuhang mahisgutan ang mga gikinahanglan sa inyuhang kasal. Si Susana Pablio, good morning nga pastor, greet ko sa happy birthday sa akong anak si Adonai Pitsarat. Salamat kaayo sa kinabuhi, no. Dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo sa dugang tuig nga gihatag sa Ginoo sa imong anak nga si Adonai Pitsarat. May buntag og happy birthday Adonai Pitsarat. Ang Dios magpanalangin, ang Dios maghatag kusog kadasig og labaw sa tanan, proteksyonan ug ubanan ka sa imong pagdako og pagbuhat nining naong sa kalibutan. Si Iman Aligaba, amen pastor, salamat sa buhi nga Dios kanunay naggiha sa kanunay. Si Romilita Bugais, maayong butag pastor, bliss na pod ko sa tanag-tanaw na pod sa imong live. Si Leah Balsa, good morning, blessed morning, wala na di ay ka sa kalunasan pastor. Taod-taod na. Wala na ko dito sa kalunasan. Transfer na ko diri sa Malabuyo. Si Dona Dakiado Tabuada, Pasyorako, kuhaon imong address sa mani. Pasyorako, sa mani Pasyorako. Kuhaon imong address. Okay. Si Anip Sirenio Batono, Sister Anip, palihog, i-chat lang ko o kaha i-message lang ko sa ako ang number 0932-638-4134. Awit makalangit, ako ang ipasunod. Labaw sa tanang butang, diri lang sa atong panag-uban. Sa tanang butang, gikinahanglan ka. Di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka. Kay ikaw Ginoo ang kinabuhi.
sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalibun ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadapat ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos, labaw sa tanang lutan, ikinahanglan ka, di ko ikabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang lutan, hihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang labaw sa tanang butan, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butan, hihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang Ako nga taga pagtagad ang awit magkalangit nga gaks ako o lahutay lang. Nahisalaag ako kani ato, walay kapaing na ang dalan ng ngit-ngita. Sagong mamo Ginoo, nakit-an mo ako, ipako mo, ipasaylo mo ako. Kahoyang ko Ginoo, kilingon mo ako, kalisdan nagkasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mo bulang ako kanimo. Dad ako, ikoyog mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, upuan mo sa kasa mo, presensya mo pun ako Ginoo. Watay lain kung gitingohan, saad mo maangkon ko sa gugma mo, O Dios kaksako. Nahisalaag ako kani ato, walay kapaing na ang dalan ng ngit-ngita. Sagong mamo Ginoo, nakit-an mo ako, gibago mo, gipasaylo mo ako. Kahoyang ko Ginoo, gilingon mo ako, kalisdan nagkasakitan, itabangan mo ako.
wa na'y rason pa Ginoo, nagbubulag ako kanimo. Dad ako, ikuyog mo Ginoo. Nangandoy ko ngagakson mo, bubuan mo sa kasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Nguna'y lain kong gitingoha, saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Dios gagsa ako. Laba kong gitingoha, nga ikaw maangkon ko. Puyo sa doghaan ko, kuyogan mo ako. Hingpit Ginoo, nangandoy ko nga gakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo pun ako Ginoo. Walay lain kong gitingoha, saan mo maangkon ko sa gugma mo, o Dios gagsa ko. Sa gugma mo, o Dios gagsa ko. Sa gugma mo, o Dios. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may odlanan. Busa ayaw kaluya, kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka, ayaw ragyon pagbiyo kahiyan. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may odlanan. Usa ayaw kaluya, kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan,
Doon na may utlana sa ayaw kaloya kay mayong mapa angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin maangkon mo na ayaw kalimot tay gasya og dili ka kapsan sa tanang buta kon si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan kalisdanan kasakitan doon na may utlana usa ayaw kaluya kay mayong mapa angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga kinahanglan mulabang gayod ta sa mga pagsulay. Kinahanglan makapadayon ta, magpapailubon o mapaubsanon. Pasalamatan ko karon Mayo nga pakiguban na bisan ni kay akong pagtagad ang mga mensahe nga niabot diri. Si Romilita Bugais, mayo nga buntag pastor, bless na pod ko, nagtan-aw na pod ko sa imong live. Si Leo Balsa, pastor, ako na dining nabasa. Si Romeo GC, matod pa, pastor, unsa may bot ipasabot sa akong damgo nga nagakos ko bata nga nagagi ko sa riprap. Ibabaw nga bahin nahulog ko og aksyon pero nakamata ko sa wa pa naabot sa ubos. Taga ikog sulbat pastor. Okay. Dunay mga pagsulay sa imuhang pagtuo nga dunay mga magtutuo nga diliin anak kahamtong. Bata nga giskutan diha, bata diha sa pagtuo. Doon na kay mahibalag o makaila nga igsuon nato diha sa pagtuo nga bag-o pa lang diha sa pagtuo. Dili pa inana kahingkod. O niya ang riprap nga gihisgutan diha mao ang mga mensahe nga dapat mapundar para malig-on ang ihang pag-alagad sa Dios. Dunay mga panahon nga inaani ni siya nga ang bata pa diha sa pagtuo maoy gamiton aron ta mas malig-on ug mahamtong diha sa mga mensahe ni Kristo. Ang mga pulong nga gihisgutan diha nga hapit ka matagak o maukma kanabitawng hapit ka natagak o makaingon tang natagak ka o niya wa pagid ka kaabot sa ubos nakamata ka. Dunay mga mensahe nga makapaluya nimo lamang ang mensahe nga imong nadunggan maorasay mo hatag nimo og kadaugan mahigmata ka diha og usas ako ang ika-advise nimo sa panahon nga dunay mga pulong nga sakit og makaingon tang bugat nimo nga ibalanse sa imong pagkakristohanon labi na kon ang nagsulti sa pulong nga nabugatan ka kana bitang tao nga batan-on pa diha sa pagpangalagad o kaha bag-o pa diha sa pagpangalagad. Pamalandungi ang mga pulong nga gikan sa imuhang isig ka magtotoo
ilabi na sa mga bag-o pa diha sa Ginoo. Kay dunay mga gipakita diha nga maunay mahitabo ug maunay imong masinatian sa imuhang pagpuyo sa kalibutan. Si Duna Dakiado, pastor, na asa imuhang FB mag-message ko. Salamat, pastor. Kining Gideon Candelario, kana siya nga maura pod og profile sa ato ang pulong mo kinabuhi ko. Mauna na ang ako ang kuan, ni-reply ko sa imuhang message do na Dakiado. Amo na imuhang pwede nga i-message dire sa to ang programa. Si Gio Yen, pastor, tinuod dili ipakaon ang baboy. Kay tinuod dili gyud ipakaon ang baboy. Ako asa ni nga hisgutan mga kaigsuonan ha. Tinuod nga ang baboy dili gyud na ipakaon. Ha, dili gyud na ipakaon. Wa gyoy tao nga nagtuog Dios o gihimong katawhan sa Dios nga gitugutan sa Dios nga pakanon sa baboy. Ako ning klarohon na kay kusog baya pug kumuka og baboy. Ang Old Testament strikto kaayo ang balaod nga gipakanaog sa Dios nga gipatuman ni Moses. Og diha sa pagka-istrikto dunay mga pagtulunan nga kana bitang wala matagai og katumanan ni Moses. Like example, kanang ang babae o ang lalaki dili gayod bulagon. Walay bisan kinsa nga tawo nga gitugutan nga magbulag diha sa usa ka kaminyoon, kay ang lalaki o ang babae nga misud diha sa kaminyoon nahimong usa atubangan sa Dios. Og walay bisan usa nga gitugutan aron ang tawo bulagon nga nahiusa sa Ginoo. Apan sa pag-abot sa mga tawo nga gidumala ni Moses, gipakita sa sulat tubag ni Jesus sa usa ka magtutudlo sa balaod og Parisiyo nga nabitik kaniya. Diha gipakita ni Jesus mga kaigsuonan nga tungod sa kagahi sa mga ulo sa mga tawo nga gidumala ni Moses, si Moses napugos sa paghatag og sulat, gitawag og pagtulunan balaod sa ilang panahon nga kinahanglan nga ang lalaki mugama og mensahe sulat sa pakigbulag kon ang lalaki wala nakagustos babae. Og ingon si Jesus, dili kini mao ang sinugdanan. So diha giklaro nga adunay mga butang nga wala gayod matuman. Dunay mga balaod nga wala matuman ni Moses. Sa panahon nga gisaysa na ni Hesus ang tinuod nga istorya sa pagdumala ni Moses. Ang paghisgot sa mga pagkaon mahitungod sa gidili og sa gitugot, giklaro sa Old Testament nga eksklusibo lamang kini sa mga katawhan sa Dios. Ug walay laing giila ang Dios nga katawhan mao ang mga Israelita. Gawas sa mga Israelita ang mga tao gipasagdan sa Dios kung unsay ilang kaunon. Kay sila gitawag mga langyaw. Dili sila lakip og wala sila ilabot sa plano sa Dios. Kay ang plano sa Dios naka-address lamang sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita, nga mao ang mga Hudiyo nga kung imong lantawon ang kaysaysayan sa katawhan sa Dios. Kaya mga Hudiyo, sila man ang nanununod, sila man ang mga disindan sa mga katawhan nga mga Israelita. Ang mga pagkaon nga gidili o ang mga pagkaon nga gitugot, mga kaigsunan ko sa Ginoo, gihanay pag-ayo diha sa libro sa Exodus, libro sa Levitico, ngadto na sa Deuteronomio, giusban o gibalik-balik ni pag-ayo diha sa Book of Law.
Gani gihisgutan usab ni sa mga propeta sama ni propeta Isayas nga bisan kinsa katong mukaon sa karning baboy silutan gayod. Lamang naka-address lamang kini sa mga taong nahimong katawhan sa Dios. Ikaw ug ako nga dili mga Hudyo, nga dili mga Israelita, giklaro diha mga kaigsunan sa daang kasabutan wa tay labot sa balaod. Ang giklaro diha mga kaigsunan ang mga katawhan sa Dios. Sa panahon nga miabot si Jesus, ang Dios mga kaigsuonan nagpakita sa gidakon sa iyang paghigugma. Dili lang ang mga Israelita o mga Hudyo ang giandama niya sa dakong kaluwasan. Kay dili lamang ang mga Hudyo o mga Israelita ang iyang gigugma, kundi ang tibok kalibutan. Ang tanan nga mga tao nga nagpuyo sa tibok kalibutan gihigugma sa Dios. Tungod sa gugma sa Dios, gipadala niya ang iyang bugtong anak, si Jesus Christ. Pag-abot ni Jesus Christ, giklaro ni Jesus Christ, wala siya muanhi aron pagguba sa balaod, kundili pagtuman sa balaod. Maunang adunay mga sulat si Apostol Pablo nga si Jesucristo mao ang katumanan o ang mga katapusang pagtulunan mahitungod sa balaod nga gihisgutan sa daang kasabutan. Siya mo'y katumanan sa mga gihisgutan bisan sa panahon sa mga propeta. Ang plano sa Dios sa tibok kalibutan nga ang ang tao nga dunay gininhawa hangtod karon matagaan og kaluwasan, og ang kaluwasan nga gitanihag sa Dios mabatunan lamang sa tao, dili pinaagi sa balaod kundi pinaagi kang Kristo Hesus. Nganong ako ning gisaysay aron atong masundan nganong ang mga gidili nga mga pagkaon wa man tay kalabutan. But ipasabot wa man tay labot. Daghan kay mga sulat si Apostol Pablo nga bisan pa ang tao mutuman og mubuhat sa mga balaod nga gihisgutan sa daang kasabutan, maghisgot na ganig balaod, di gyud na makatabang aron ang tao maluwas. Kay ang mga gipasabot ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang balaod mi lutaw alang lamang sa mga taong nakabuhat og sala. Pero alang lamang ni sa mga katawhan sa Dios. Pero alang ni atong dili katawhan sa Dios, ang giklaro diha sa Biblia, gawas nun ang tanang tao. Sa pagbuhat sa mga butang nga gidili sa balaod. Pag-abot ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang tuyo sa Dios nganong gipadala si Jesus aron paghimo sa tanang tao sa tibok kalibutan nga iyahang mga katawhan. Dili pinaagi sa balaod, kundi pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga pagtulunan sa balaod o ang pagtulunan nga gipahayag diha sa panahon ni Ginoong Hesus, dunay mga kalahian. Kung bugat ang mga balaod diha sa daang kasabutan, ang gipakita o gusto sa Dios nga atong makit-an, mas bugat ang mga pagtulunan sa panahon diha sa grasya. Kung lisod tumanon mga kaigsuonan, ang pagtulunan sa balaod,
ang giklaro diha sa pagtulon-an ni Jesus Christ mas lisod kini. Apan dili ta angay mabalaka ug dili ta angay kana bitawng maguol tungod kay naay balang espiritu nga gibubo sa Dios alang sa matag usa. Ang balaod nagsulti og nagklaro mga kaigsuonon mahitungod sa mga pagkaon. Nga giklaro diha nga alang lamang ni sa mga Hudiyo. Apan sa panahon nga miabot si Jesus, ang tanan nga mga pagtulunan mahitungod sa balaod giklaro diha sa panahon ni Hesukristo ug panahon sa mga apostoles, gitugutan na sa atong Dios nga ang mga Hudiyo nga nahimong magtotoo dili pinaagi sa balaod kundi pinaagi kang Kristo, pwede na silang mukaon. Pero tungod sa kostumbre ug balaod sa mga Hudiyo, nagpabilin ang mga pipila ka mga Hudiyo nga nahimong magtotoo, nagpabilin nga nagtamod sa mga pagtulunan. Nga ayaw paghikap ana, ayaw pagbuhi ni ana, ayaw pagkaon ni ana. Pero alang ni adtong mga Hudiyo nga nakasabot og nakadawat sa pinasahing gasa diha sa grasya sa Dios, sama ni Apostol Pedro, sama ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan kos Ginoo, diha giklaro nga adunay mga pagtulunan nga naghisgot sa pulong pagkaon. Now, ang buhat kapitulo 15, diha gisaysay ang kausaban mahitungod sa pagtulunan sa pagkaon sa karaang panahon ug sa bag-ong kasabutan. Ang nakalahi lang natong mga hintil nga dili mga Hudiyo nga nahimong magtotoo, kay giklaro sa Biblia mga kaigsuonan, kay kita magong mga hintil wa gyud tay labot sa balaod sa mga Hudyo. Wa gyud tay labot mga kaigsuonan, pero wala magpasabot kung tuad ta didto sa ilang lugar dili pud ta mo respetar. Mo respeto sad ta nila. Kay naamantas ilahang dapit. Kon sa ilahang dapit na aning balaod nga di ka dapat magbuhig baboy kay hugaw alang kanila, o niya magpatuga pagyug ka og patuga pagyug kag mamuhi dito og baboy nya kinsa man puy mo palit. Kung adto kas ilang lugar mamuhig baboy, magkalas-kalas na lang pod sa kwarta. Kon mamugos gyud tag buhi og baboy sa ilang lugar nga naa man sila'y balaod nga dili dapat muhikap, dili dapat mukaon. Now, diha giklaro mga kaigsuonan, kitang mga hintil, wala gyud tay labot sa mga balaod sa mga Hudyo, mahitungod sa pagkaon. Karon, miabot ang grasya sa Dios nga naa kang Jesus. Ang grasya sa Dios nga naa kang Jesus mga kaigsuonan, duna say mga pagtulunan. Dili lamang mga kaigsuonan sa mga gidili mahitungod sa pagpuyo, kundili mahitungod sa tanang mga pagtulunan nga gihisgutan sa balaod. Pagtulunan mahitungod sa paghatag, pagampo, pagpuasa, pagpanapaw, pagbulag, gihisgutan usab diha sa panahon ni Ginoong Hesus nga mao ang grasya sa Dios. Pag-abot sa pagtulunan mahitungod sa pagkaon mga kaigsuonan, dili lang ang baboy ang gidili, pero tindaghana ang gidili alang sa mga Hudiyo. Pag-abot diha sa grasya mga kaigsuonan, dunay giklaro diha nga mga kanabitang pagtulunan nga gisulat gayod sa mga apostoles
nga gipadala sa tanang mga kasimbahanan nga nagtuo ni Jesus Christ. O kining maong sulat gina-address kinis tanang mga kasimbahanan nga nahimong magtotoo ug nahimong mga tinun-an ni Kristo. Diha sa Buhat Kapitulo 15, Buhat Kapitulo 15, versikulo 28, 29, diha ra ko mo ditso og basa. Ang Espiritu Santo og kami magkaoyon, mauni ang unod sa sulat nga gisulat didto sa Jerusalem, di nagkahiusa ang tanan nga mga magtotoo, lakip ang mga tinun-an og mga apostoles og ang mga propeta. Doon na sila'y gihimong dako kaayo nga tigom. Og uban ang balang espiritu nahimugso og naumol kining maong sulata nga alang sa mga magtotoo nga dili mga Hudiyo. Akong basahon. Buhat 15:28. Ang Espiritu Santo og kami magkaoyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palas-anon gawa sa pipila nga gikinahanglang tumanon. Una, mauni mga pagtulunan nga gikinahanglan gyung tumanon sa mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo nga ikaw og ako. Ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadtos mga Dios-Dios. Pero kung imuhang subayon ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Kapitulo 7, mga kaigsunan, Kapitulo 8, diha nato sabtan ron mga kaigsunan ang unod aning mao nga mensahe may tungod sa pagkaon nga gihalad ngadtos mga Dios-Dios. Ikaduha, ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok. Likayin ninyo ang salawayong pakigilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat pag ayo-ayo kamo. Now atong hinumduman, sa pagsulat ni ini, nahitabo ni didto sa tigom sa Jerusalem. Kung imuhang basahon ang kahimtang sa istorya. Aghimo sila og dako kayong panagtigom nga tinambungan sa tanang mga magtotoo, sa tanang mga apostoles, sa tanang nga mga propeta dito sa Jerusalem. Before nila ni gipadala, sila mismo nasayod nga ang mga hintil nga nahimong magtotoo, kusog kay ng mukaon ug mga pagkaon nga gidili. Ilabi nas baboy. Pero alang sa mga Hudiyo, hugaw alang nila kay maumani ang ilang nakatunan. Pero ari ka sa China mga kaigsuonan, habisang unsang sapata, kaon sila. O wala na malilong sa mga Hudiyo. Nga ang mga hintil, mga igsuon nga dili mga Hudiyo o dili katawhan sa Dios, wala na malilo nga mukaon gyud sila bisan unsa. Labi na baboy. Wala gyud gi suwat dire mga kaigsuonan nga katong mga hintil nga mutuog nahimong magtotoo, kabalo namang gyud ta nga mukaon magyud na sila baboy. Ato po nang isulat dire nga ayaw mo pagkaog baboy. Adunay upat ka mga kidili nga giklaro gikan sa dakong tigom sa Jerusalem. Una, ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ikaduha, ayaw pagkaon og dugo o sa mananap nga gituok og likay ninyo ang salawayong pakigilawas. Nganong diri man ko mibasa? Sako nang gikaingon, ang mga Hudiyo nga nahimong magtotoo aning panahona, nasayod sa mga hintil, og mismo sa ilahang panagtigom naa ang balang espiritu. Og sa wala pa sila nagtigom, doon na na'y mensahe ang balang espiritu ngadto kang Pedro. Mahitungod
sa pagkaon. Ingon si Pedro na say diyo nga wa gyud ko makakaon bisag unsa nga hugaw, nga giilang hugaw. Pero nganong palutuon man ko og mga pagkaon nga giila natong hugaw. Ang uban nga mo explain ini, dili kuno ni pagkaon. Naghisgot kuno ni sa mga tao. Pero kung imong tan-awon mga kaigsuonan sa katapong sang sulat nga nahimugso o naumol sa dakong tigom sa Jerusalem, naghisgot gyud sa pagkaon. Ang mga Hudiyo nga nagtamod sa balaod sa mga pagkaon, nasayod jud sila nga ang mga hintil kusog kay mo kaog baboy. Apan tungod kay doon na minsay ang Dios nga ang tanan nga mga pagkaon, tanang mga karne sa merkado, alang sa mga hintil nga nahimong magtotoo, wala sila'y katungod sa pagdili. Wala sila'y katungod sa paghimog balaod aron did-an ang mga hintil nga mukaog baboy. Pero kung Hudiyo ka, o niya, nahimo kang magtotoo, giklaro dinhi mga kaigsuonan nga pwede nimong ipadayon ang pagtamod sa paagi nga naalagaran nimo ang Dios. Padayon nimong, pwede nimo nga ipadayon ang pagtamod mahitungod sa pagkaon sa paagi nga nahimaya ang Dios. Mao gyud nay pinaka-importante, mahimaya ang Dios. Kay maghisgot ta sa balaod sa mga Hudiyo, di gani ni sila pwede mga kaigsuonan nga makigsalo sa mga hintil. Pero tungod kay miabot ang grasya sa Dios nga naa kang Kristo Jesus, imong makit-an ang mga apostolis nga mga Hudiyo sama ni Pedro ug ni Pablo, mikaon sila kuyog sa mga hintil. Gani gireview pa gani ni Pablo si Pedro, kay si Pedro mga kaigsuonan, sa dihang nagsangyaw siya sa mga maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, diha sa mga dapit nga mga hintil, sa dihang mangaon ang mga hintil, mukaon pod si Pedro. Tipon sa mga magtotoo nga dili Hudiyo. Sa dihang mingkaon si Pedro mga kaigsuonan, wala man siya kabantay nga naay mga bisita nga mga Hudiyo gikan sa Jerusalem, nga may bisita sa dapit diin siya nagsangyaw. Atol man nga nangaon sila, atol nga ni abot ang mga Hudiyo, nahadlok si Pedro. Gibiyaan ang mga hintil nga mga magtotoo, kay nahadlok si Pedro nga hukman sa mga isiniag ka Hudiyo. Nganong ningkaon siya tipon sa mga hintil. Girebyok siya ni Pablo. Mauna nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan, sa panahon nato nga mga hintil nga nahimong magtotoo, igsuon ko sa Ginoo, dunay pasidaan ang Biblia. Ikaw ug ako, wala tatagaig katungod sa paghukom mahitungod sa mga taong mukaon og baboy. Wala ta hatagig katungod ni dili nato tugutan nga adunay maghukom ni adtong mga taong mukaon sa mga gidili, ni adtong mga taong nagsimba, ni adtong mga taong naghisgot sa mga adlaw nga balaan. Walay bisan kinsa nga gitugutan aron pagsaway. Lamang dunay gikinahanglan nga tumanon natong mga hintil nga nahimong magtotoo mahitungod sa pagkaon. So diha sa pangutana nga nganong unsay gipangutana diri mga kaigsuonan mahitungod to sa di jud usay giingon diri nawa diri ang mensahe
may tungod sa pagkaon. Mubasa ko og mubasa pagyud ko og mga mensahe. Kilisti Pergan or Pargan, amin pastor, ang di jud mobasa og Bible malibog jud pastor. At tinuod jud, malibog ang tao kung dili mobasag Biblia. Lahi kayo sa mga panultihon sa kalibutan, matud pa sa panultihon sa kalibutan, kung mubasa silag Biblia, ang Biblia daw makabuang. Pero dugay na kung binasa ang mga kaigsuonan sa Biblia, wa magyud ko mabuang. Daghang mga buang hinuon sa mga prisuhan, sa diha nga nagbasa silag Biblia, naayo man. Ang pulo nga ang Biblia makabuang, usa ni kalimbong nga mensahe ni Satanas. Kay nasayod man si Satanas nga kung ang tao mo basag Biblia, mausab siya. Mabag-o siya o maggamit siya sa plano sa Dios. Si Napoleon Romano ding Lasa, may mga bersikulo baya ana pastor, una naa sa gawa. Okay. Naa sa Buhat, Kapitulo 13, versikulo 39. Ingon din akong tagaan og pagtagad. Maibuntag ni Manong Napoleon Romano ding Lasa nga nanuka diha sa Imos, Cavite. Ako ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kining iyaha nga gihatag. Sa Gawa 13:39. Ingon din busa mga igsuon ko, angay kamong masayod nga pinaagi kang Kristo Hesus, gisangyaw diha kaninyo ang kapasayloan sa mga sala. O hibaluin ninyo nga ang tanan nga nagtuo kaniya naluwas sa tanan nga mga sala, butang nga dili mahimo sa balaod ni Moses. Salamat kaayo sa imuhang pagpaambit ni ini maong bersikulo. Sa ako nang gikaingon nga adunay mga balaod ilalom sa pagdumala ni Moses nga kung imong tan-aon walay labot sa kaluwasan. Wala makapabag-o o wala makapausab sa kinabuhi sa tao. Dugang mga bersikulo, Marcos, ako gining tagaan og pagtagad. Marcos 7:9. Salamat kaayo nung Napoleon Romano ding Lasa sa imong paghatod ni ini maong mga bersikulo diri sa atong programa. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kun dili ngadto sa iyang tiyan, og unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus ni ini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Mauni klaro nga mga mensahe mahitungod sa pagkaon. Gawas lamang gyud sa pagkaon nga gitawag dugo-dugo. Kay ang dugo-dugo never namang gyud na nga nahimong pagkaon. Wala pag yun na kana bitang wala pag yun na mahisulat nga kanang dugo-dugo nahisulat sa gitawag sudan. Wa pag yun na. Sa Gawa Kapitulo 10, 14. Ari na punta sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 14. Hangtod sa 15. Amo ni ang mga mensahe nga nadawat ni Pedro. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog miingon kaniya, pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Dinigi klaro nga ang tanan nga mga pagkaon gawas lamang lagi sa mga pagkaon nga gikinahanglang tumanon. Katong mga dugo-dugo, katong mga karne nga mga gituok, kana bang gahikog ba nga wala gyud kaagasig dugo, o niya kanang salawayong pakigilawas. Maunang mga buhata nga gikinahanglang yung tumanon. Gawas ana, makabuhat ka, makakaon ka, basta pagkaon og sudan
nga gibaligyas merkado. Mao nay giklaro gyud diha. O niya kanang baboy pertindaghana nas merkado. Mao nay kasagara nga kuan gyud. Number 1 nga makit-an diha sa mga kamerkaduhan. Baboy, kanding, baka, manok. Kung wala gani baboy mga kaigsunan, ang uban mapugos gani pagbuhi. Labi na kung mga birthday, mga Thanksgiving, anniversary, ang pinaka mag-una nga sudan baboy yun. Wa gyud pinaka kanabitang pinakadaghang sudan panahon sa mga kasaulugan, ang baboy mo'y bida sa tanan. Og salamat kaayo sa inyong mga pangutana, og salamat kaayo nung buboy usab sa imuha nga pagpaambit diri sa atong programa. Dalaygon ang Dios. Padayon ta mga kaigsuonan na atong oras alas 10 naman, alas 10:56 na sa kabuntagon. Ato nang hisgutan ang series nato nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Og naa nata karon sa unang Korinto kapitulo 8. Og kini mga mensahe nga naghatag og katin-awan mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Kini imong makit-an mga kaigsunan nga dunay katin-awan, dunay giklaro si Apostol Pablo mahitungod niini. Ako ning basahon mga kaigsunan gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 13. Gitaytulan ni Apostol Pablo ang maong mga mensahe matod pa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Tinuod nga giingon nga kitang tanan may kahibalo. Hinuon ang maong kahibalo naghimo sa tao nga mapahitason apan ang gugma nagpalig-on. So diha sa bersikulo 1, diha giklaro ang duha ka matang sa mensahe nga kinahanglan makatunan gyud sa tao. Una, mensahe may tungod sa kaalam. Ikaduha, mensahe may tungod sa gugma. Ang mensahe sa kaalam mga kaigsuonan, dunay kalahian sa mensahe may tungod sa pulong gugma. Kini giklaro sa unang bersikulo sa kapitulo 8 sa unang Korinto. Nga ang mensahe mga kaigsuonan, dili kaalam, kahibalo, may tungod sa mensahe sa kahibalo. Kahibalo versus gugma. Mori ni siya og kwarta versus gugma. Magpili kung asa ka. Kani kahibalo og gugma. Ang kahibalo mga igsuon makahimo sa tao nga mapahitason. Apan dalaygon ang Dios tungod kay ang tao nga dunay kahibalo mas malig-on siya kung muhari ang gugma. Pero kung ang gugma mawagtang ug mas muhari ang kahibalo, maunang naay mga igsuon nga walay magtinagdanay. Munang miresulta nga naay mga kaigsuonan or mga igsuong mismo dias pamilya wala na magka-hiusa. Wala na'y panagtagdanay. Tungod kay mitaas ang kahibalo, mikubol ang gugma. Pero kung naa kay kahibalo, muhari gani ang gugma, mahitabo gihapon ang panagiusa. Pero kung mukubol na gani ang gugma, muhari ang kahibalo, ang tao di na gyud magkahiusa kay wala na may pagpailop. Bersikulo 2, ang tao nga naghuna-una nga may kahibalo siya,
sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay niyang mahibaluan. Dunay logic nga release si Apostol Pablo ni ining maong mensahe. Ang tao nga naghuna-huna mingila miangkon nga naasay kahibalo apan ang tinuod di ay wala di ay siya'y kahibalo sa angay nga iyang mahibaluan. Apan ang taong nahigugma sa Dios na ilhan niya. Kabantay mo mga kaigsunan, daghang kay mga tao nga ni samot ka bright, ni gamay ang kasing-kasing, mingdako ang ulo. Bantayanan kayo ni, kung sa atong pagkakristohanon, mas daghantang nahibaluan, apan wala ni tubo ang gugma. Kinahanglan na akay kahibalo, dapat ang imong gilig-on, ang imong gipadako, ang atong gugma. Busa mahitungod sa pagkaon, sa kalanon nga gihalad ngadto sa Dios-Dios, nahibalo kita nga ang Dios-Dios dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Bisan tuod kung dunay ginganlag mga Dios nga tuwa sa langit, o ani aba hinuon sa yuta, o bisan daghan kining maong mga Dios og mga Ginoo apan alang kanato, dili alang sa tanan ha, dili alang kanila, alang kanato, but ipasabot alang sa mga magtotoo. Ingon si Apostol Pablo, apan alang kanato may usa lamang ka Dios. Kini mao ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang og nagkinabuhi kita alang kaniya. Ikaw og ako, nabuhi ta og sa atong pagkinabuhi, dili alang sa kalibutan, kundi alang sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, si Jesucristo. Dinhi giklaro, do na tay Dios amahan sa langit. Usa ra gyud. Do na po tay Ginoo, usa ra gyud, mao si Jesucristo. Mao bitaw nang mag-ampo ta, Lord Jesus. O niya na mga pag-ampo nga Father God. Kung maghisgot kag Father, nag-refers na mga kaigsunan sa Dios Amahan. Nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang og nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Ang atong pagkinabuhi alang sa Dios, pero pinaagi kang Kristo Jesus. Kinahanglan magkinabuhi ta o niya atong ibutang nga kini para sa Dios. Alang yun sa Dios. O makasiguro lamang ta nga nagkinabuhi ta alang sa Dios kung sa atong pagkinabuhi pinaagi kang Kristo. Dili pinaagi sa kalibutan. Kay kung pinaagi na sa kalibutan, dili na para sa Dios o dili na alang sa Dios Amahan. Mao nang siguruhon nato nga sa atong pagkinabuhi, but ipasabot tanan nga mga pamaagi nga ato ang pagabuhaton sa atong pagkakristohanon pinaagi sa pagtulunan ni Jesus. Versikulo 7, apan ang maong kamatuoran wala hisayri sa tanan. Ang uban na anad na gayod sa mga Dios-Dios nga hangtod karon naghuna-huna gihapon nga kanang pagkaon iya sa Dios-Dios. Huyang ang ilang konsensya og bation nila nga mahugaw sila inigkaon nila niini. Diha giklaro mga kaigsuonan nga mismo si Apostol Pablo sa iyang pagsulat niini nakit-an niya nga adunay mga magtotoo dito sa Corinto nga nagtamod gyapon sa mga Dios-Dios. Naghuna-huna gyapon sila mahitungod sa Dios-Dios nga kung mukaon sila niini mga kaigsuonan, mahimong mamahugaw sila. Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon niini o makalayo ang pagkaon niini. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang pagkaon
giklaro ni Apostol Pablo dili na makapalayo nimo sa Dios. Gidili tuod siya didto sa Buhat Kapitulo 15, 28, 29. Pero kung mukaon ka nga doon na kay lig-ong pagtuo sa Dios, ang mahitabuan na kanang pulong Dios, di gyud na tinuod. But ipasabot, wala gyud nay bili, wala nay gahom. Tungod kay wala man nay gahom, bisag kapila pa na ihalad, di na magsirbi, dili na muipekto, wala gyapon nay gahom aron makahatag nimo kahugawan, aron makahatag kanimo og sala. Mao na kon hamtong ang imong pagtuo ngadto sa Dios. Ingon din hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Mukaon kag dili way mahitabo. Mahitungod sa atong relasyon sa Dios, kay ang atong relasyon sa Dios wala mag-agad sa pagkaon kun dili diha kang Kristo Jesus. Mo ni giklaro mga kaigsuonan. Apan pagmatngon kamo nga ang inyong kagawasan sa pagbuhat niini, kapag pagbuhat dili mahimong kapandulan ni adtong huyang sa pagtuo. So dinhi giklaro na usab ni Apostol Pablo, dinhi gipakita nga dunay duha ka klase nga tawo nga nahimong magtotoo. Magtotoo nga hamtong, magtotoo nga huyang. Ang magtotoo nga huyang daling magduda. Ha? Maunay gipakita gyud mga kaigsuonan, madudahon. Kung sa imong pagkakristohanon madudahon kayo ka, ilhanan na nga huyang ang imong pagtuo. Pero kung lig-on ang imong pagtuo, kanunay kang positibo. Di ba na ay mga panahon mga kaigsuonan nga dali kay kang magduda? Ang pastor nga mo drive mga kaigsuonan, magmotor, unya makaangkas ng iyahang kauban sa pagtuo. Ang mga huyang nga pagtuo maingon dayon, hala, kabit siguro na. Daghan ay mga istorya nga dili maayo. Ang mga huyang nga mga pagtuo, ang huyang nga mga tao, huyang og pagtuo. Kabantay mo mga kaigsuonan nga makakita gani og ang huyang nga pagtuo, makakita gani nga ang pastor kanang nilingkod dihas inuman, ang pastor ni kanabitaw nakig istorya diha sa mga tao nga nag-inom. Ang huyang nga pagtuo moingon gyud, grabe ha. Basig ni inom na pastor. Mao na mga magtutudlo sa balaod og mga Parisiyo nga makakita dayon sila ni Jesus nga si Jesus muipon sa mga taong makasasala, ila dayong hukman. Sa ako nang gikaingon mga kaigsuonan kanang huyang nga pagtuo, madudahon kayo. Mangumusta ta sa tong kaugalingon. Kay basi kusog kay tamo angkon nga lig-on kay kitag pagtuo. Apan ang Dios na gani mo'y mususi, perti deng huyanga. Kay ngano man, dali tang magduda. Munang mga kaigsuonan, ayaw batasana ang pagkamadudahon. Kay matod pas uban bad na bad. Dili na mao. Bad na. Dili na sakto. Makadaot na nimo. Ikaw ray madaot ana. Maunay nahitabo mga kaigsuonan, mahimo mapong hipokrito, mahimo po nganong mo ingon kong makadaot, nganong bad na tungod kay mahimong hipokrito ang imong kaugalingon sa mas mga Parisiyo o sa mga Hudiyo magtutudlo sa balaod nga makakita gani si Jesus, makakita gani sila ni Jesus nga si Jesus nakigistorya sa mga daotang babay, sa mga abangang babay, magduda dayon sila. Basi og makakita ka nga ang imong pastor nagwali sa mga abangang babay, niya magduda dayon ka. Ikaw ray maalkanse, pero lig-on gani ang imong pagtuo, kanunay positibo ang imong hunahuna. So diha giklaro mga kaigsuonan sa pulong magtutuo,
dunay duha ka klaseng pagtuo nga naa sa tao. Pagtuo nga huyang diha sa iyahang kaugalingon, tao nga naay pagtuo nga hamtong. Versikulo 10, kay kon ang huyang og konsensya makakita nga ikaw nga may kahibalo nagkaon dito sa templo sa Dios, dili ba siya madasig sa pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios? Busa kining maong tao nga huyang og pagtuo madaot tungod sa iyang kahibalo. Apan hinumdumi nga siya imong igsuon o gipakamatyan ni Kristo. Sa imong pagbuhat niini nakasala ikaw kay Kristo, kang Kristo pinaagi sa imong pagpakasala batok sa imong mga igsuon o pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kon ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa at akong igsuon, dili na gayud ako mukaon og karne aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon. So dinhi giklaro mga kaigsuonan ang solusyon nga pananglitan naa kay igsuon sa pagtuo nga huyang pa ang iyang pagtuo, huyang pa ang iyang konsensya, kanang madudahon kaayo. Unya kung ikaw usa ka magwawali, unya nakakita ka nga naa kay igsuon diha sa Ginoo nga batan-on pa, kumbaga wala pay nasinatian, huyang pa ang iyang pagtuo, huyang pa ang iyang konsensya. Mga kaigsuonan, ayaw na lang siya dad-a kung muwali ka sa mga taong makasasala. Ayaw siya dad-a kung muwali ka ngadto sa mga taong abangan. Like sa mga gitawag og mga babaeng abangan o sa klaro kanang gitawag mga buring. Na pagay mga lalom-lalom anak kanang mga burikat. Kung kay kanang mga tawhana hinumdumi ha, gihigugma na sa Dios. Dili motugot ang Dios nga kanang mga tawhana mamatay sila sa sala. Unsaon man aron sila maluwas. Dunay ipadala ang Dios nga mga magwawali. Kung ikaw magwawali nga gipadala sa Dios anang mga bayhana, ayaw pagdala og tao nga huyang og pagtuo kay basig magduda na nimo. Makasala hinuon sila unya moingon da okay ra lagi. Ha, makig-uban lagi og mga burikat, okay ra lagi. Mubuhat man to sila sa ilang kaybalo, sa ilang nakita, mauna nga magbantay ta. For example, ikaw nga magwawali, miadto kag peryahan. Niya yung pag-adto dito, maningil ra di ay ka. Kay kasagaran mga kaigsuonan, na ay mga panahon, even ako nakasuway ko ana. Nag-eskwela kog Bible school, nagwali na gyud kog simbahan. Nag-drive at the same time nag-drive kog taxi syudad. Samtang ga-drive ko taxi mga kaigsuonan, sa ako nang gikaingon, naagi ko'y kwarta. Naagi ko'y kwarta. Makapanghatag ko sa snack sa simbahan. O niya labi na sa mga estudyante sa Bible school o sa mga lakaw sa mong krusada, makatabang ko kay naamang ko'y kwarta. Kay nganong na ako'y kwarta, naago ko'y trabaho. Nagtrabaho ko ingon nga taxi driver niya. Atong panahon na sa ako nang gikaingon, walay kompetensya kaayo ang mga taxi driver, only ang jeepney. Kay wala pay habal-habal, wala pay angkas, wala pay joyride, wala pay adagha karon, piti na dagha na. Mga kompetensya sa taxi. Ang nahitabo mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naagi ko'y kwarta. Unya, tungod kay na ako'y kwarta, na ako'y mga amigo nga manghulam. Usas ako ang amigo nga kanhi kauban nako sa kanang gitawag family driver kay kuan man sad ko og trabaho family driver. Na ako'y nakaamigo ko og family driver sad. Karon kay apiki ko no siya, ay ahang asawa mga nakay, nanghulam siya nako og 7,000. Ya bugat na biya ng 7,000 og dili na paninglon. O niya kay dili man ako isig ka magtutuo kinahanglan akong paninglon. Kay naa man na giingon sa Biblia nga ang imong isig ka tawo nga nanghulam
pahulama pero paabot lang nga bayran ka. Kana kung imo nang isig ka magtotoo. Pero kung dili isig ka magtotoo ang nanghulam nimo, paningla sad oy. Paningla pod. Mao na nga nanginingil ko mga kaigsuonan karon kay giingnan man ko niya nga di ako'y ikabayad nimo nga gilain-lain 3,000 usa bali naapay sobra okay ra ba nimo? Sige lang. At least na ako'y madala. Kung asa man ta magkita, ingon siya nga sudlar ako diri sa sabungan, dias Mandawi. Kung nga asa man na dapit, isa ka na kung sabungan siya, rog wala ka pasahiro o kanang sabungiro. Pag iyong sabungiro, anak ka hinumdoym-dayon ko nga katuod dayon ko sa lugar kung asa siya dapit nako pwedeng paninglon. Karon kay ingon man siyang hapitar ako diri sa sud sa sabungan. Kinahanglan gyud ko musod. Ang nahitabo didto first time gyud nako mga kaigsuonan nga nakasud kog sabungan pertig yung pagkasabaa. Mura kag kung mabag-uhan ka mga kaigsuonan mura kag malisang. Pertig yung sabaa. Di ka ka-imagine, murag nag-away, naglalis. Pertig yung sabaa. Kay singgit ko na. Biya, napoy mo inilog, na sitages. Unsa pa yun na, napag mo, tinunga. Unya na mo yung pilay mo ha. Pertig yung sabaa, unya syagit ko na. Unya, ang mga tao, des at pagpertig naghana. Kung grabiha mo din ni Sibungan. Unya, iya manggi sugilon sa kuha on sa iyang isuot asa sa dapit dito tapad-tapad sad ko nya gitutukan nako siya kay basi og kanang malain siya ba nga dito nako gi paningil kung di pud siguro ni malain kay siya may niingon nga singla ko kay ang uban biyak paninglon diya sa sugalan masuko labi nagmapilde na masuko na unya ako siyang gi-tapdan. Ako siyang giingnan. Ang nagdali ra ba ta ko bro kay kanang ang ako ang taxi wala na ako matarog parking, wala gyud na ako sa parkingan na parking kay naanoy gabantay. Sige. Iyahang gikuot ang iyang 3,000 ug iyahang gi hatag sa kuha. Munang moingon ko mga kaigsuonan, lahi gyud ang tao nga kanabitong dili hamtong og pagtuo. Kay kung pananglitan nakit-an ko ato. Muingon ang mga tao nga magtotoo nga kinis Pastor Gideon may ra gyud ning muwali di ay. Kita gyud ko nga daog gyud to niya. 3,000 ko to. Kit-an gyud nako ni dawat gyud dito. Sugarol lang po dito ni Pastor Gideon. Mauna nga ikaw og ako, kinahanglan magpakahamtong ta sa pagtuo. Kay kung dili ganit ta hamtong sa pagtuo, malagmit madudahon kang tao. Ikaw ray makasa. Unya, ang giingon sa Biblia, usasad ko makasala tungod sa huyang sa konsensya o huyang sa pagtuo sa tao. May ragyong wa gyud magtutuo atong nakakita. Kay nakasagi ko ato. Dali kong migawas mga kaigsuonan. Apertin daghana. First time na kong nakasod og sabungan. Unya gaampo dayon ko nga, Lord, kining nahitabo sa sabungan ba? Unya gahilin niya ning mga motor, mga sakyanan, kining mga tao na naghuot. Kung nahitabo ni diri sa sabungan or tarian, Ginoo, mahitabo sabnis imong simbahan. Nya atong panahon na ang simbahan nga akong gidala, 7 ra kabuk tao. 7 ra mi. Grabe kami ngawa. 7 ra gyud. Unya sige kog ampo nga unsay nakit-an nako sa sabungan buhaton nimo sa among simbahan.
nga maghilin niya ning motor. Wala ka abdig pila ka tuig mga kaigsunan, sultihan ta mo. Ang simbahan nga akong gidala, naghilin niya gyud ng mga motor. Tungod sa kadaghang mga motor ug sakyanan, niabot ang parking tuwa sa gawas kalsada. Mao na nga ang Biblia nagsulti gyud nga kung unsa imong pangayoon ihatag yun nas Ginoo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, unsa may atong palabihon. Kini bang kahibalo nato nga moresulta og sala og kining gugma nga mulig-on sa pagtuo. Kay daghang kayong mga pamilya karon nga wala na magtagdanay tungod aning kahibalo. Wala na magtinagdanay. Kanunay nang negatibo. Unya, mga tao dahil nang huyang og pagtuo. Dinhi nato nahibaw-an mga kaigsuonan nga kana dayang madunahon nga Kristohanon, huyang dahil nagpagtuo. Unya, dali na siyang mahimong instrumento aron ang lig-on nga pagtuo makasala. Munang magbantay ta alang ni adtong mga huyang nga pagtuo, unya na kay kauban nga madudahon, ayaw na ikuyog-kuyog. Ayaw na ikuyog kay makasa ka na. Ikaw mo'y makasa, ikaw mo'y maapiki. Munang ayaw na lang ikuyog-kuyog kanang mga huyang og pagtuo. Magduda na. Unya, ang gipakita ni Apostol Pablo nga mahitabong magduda, dili lang kay kutubra nga magduda sila, buhato na sab nila. Muingon ni nga karon, mulakaw mo, panalitan mulakaw mo, unya ang imong kauban, huyang sa pagtuo. Niya ikaw, mahinatagon ka nga tao. Inig panghatag nimos mga panalangin nga naani mo, unya makit-an ka sa imong kauban nga huyang pagtuo. Unya imong nahatagan, babay di ay. Muingon man to ang huyang nga pagtuo. Ayay, kailar ba ni pastor? Basig kabit ni pastor. Buhaton sa to niya. Manghatag-hatag to siya pero katong iyang pagduda, iya gyud tinud-on. Mao nang makasa ka. Maubitaw nang sa mga lakaw mga kaigsuonan. Labi na pagpangnangyaw sa pulong sa Dios. Alang sa mga kaigsuonan nako nga hamtong sa pagtuo. Ila-ilahan ninyo ng inyong kauban. Kay maunay, mahimong instrumento nga makasa ka. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo. So naan natay nakatunan din sa atong panag-uban. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. So unsa may angay nato nga buhaton? Ang gipakita din kung ikaw pananglitan na kay mga igsuon diha imong pamilya. Nya na kay kahibalo. Unya kining mga tawhana kulang pagkahibalo. Aron magpabilin ang inyong relasyon diha sa pamilya, ayaw gamita ang imong kahibalo. Gamita ang imong gugma. Kay ang imong gugma mulig-on. Pero ang imong kahibalo magbantay ka kay basi nagmakaguba na hinuon. Unsa may angay buhaton pastor? Dapat kung naa kay kahibalo ayaw wad-a ang gugma. Dili pwede mga kaigsuonan nga palabihon nimo ang kahibalo kaysa gugma. Mas maayo nga mas palabihon nimo ang gugma kaysa kahibalo. Mao nang niingon si Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13, kinahanglan kining tulo magpabilin. Pagtuo, paglaom o gugma apan ang labing dako kining gugma. Ang pagtuo pakita na nga doon na kay kahibalo, doon na kay pagtuo. Ang gugma, ang paglao mga kaigsuonan, nagpakita na nga doon na kay mga nadunggan, nga mga saa din imong gilauman. Apan ayaw gayud tipigi ang pagtuo, ayaw gayud tipigi ang paglaom kung imong kalimtan ang gugma. Kinahanglan ka ng tulo, magpabilin. Pagtuo, paglaom o gugma, ang gipakita ni Apostol Pablo dapat sa atong pagkakristohanon ang muhari kining gugma. Awit makalangit ang magpadayon.
Mayong odto pastor, nalit ako. Abi na ko wala ka ga-live gahapon Domingo, abi ko pas naka-live ka. Brand out me gahapon. Gikag alas 6 hangtod sa alas 6 sa gabi Brand out me. Pero salamat sa Ginoo nakaapas ko. Mabless ang tanan labi na sa akong bana. Si Hermi Silvano sa Kawayan, Negros Oriental, Occidental. Salamat sa Ginoo sa tanan naminaw sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin ninyo diha Sister Prima uban sa imong bana. Mayong buntag. Si Richel Barinio Uray. Salamat jud pastor sa pulong sa Ginoo uban sa kaalam nga iyang gihatag nato pinaagi sa imo kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkahibulungan nga buhat walay sama gyud. Muni nga akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan nga diri sa ato nga programa daghantang mga kanabitang madiskubrihan nga mga pagtulunan nga angay gyud natong masayran. Sa makaron dili pwede mga kaigsuon nga kay masayran nga wa kay gugma. Mas kinahanglan nga maghari ang gugma kay maunay mulig-on sa relasyon dias imong pamilya. Pero kon muhari na gani ang karatula, muhari na gani ng kahibalo, maunay makaguba sa inyong pagpuyo diha sa pagtuo. Gusto mo Matod pa ni Napoleon Romano ding Lasa, agre ako anak pastor na sinabi din sa gawa. Adin yon yung naghikog sa halad sa Dios-Diyosan. Di ba? Salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin. sa kasing-kasing mo karon. Ang pagbalik sa Ginoo walay bisan sa nalasayo. Ang kasiguruhan sa kaluwasan kang Kristo lang. So dinhi sa tong panag-uban do na natay nakatunan, usas angay natong makatunan, angay nato ning tipigan. Usa mga kaigsuonan kana bitang manglakaw, mag-evangelism, magkrusada, uban pa pili-pili agyon ang inyong ikuyog kay basig maura nay mo guba nimo. Basig maura nay mo daot nimo, maura nay mo unay nimo. Kay ang mga huyang og pagtuo nga maoy imong ikuyog-kuyog madudahon na kaayo sumala sa atong nadunggan diri sa atong panag-uban. Si Broca Fidel, salamat sa Ginoo pastor sa imong kinabuhi. Nagtan-aw mi diri sa Mang Tinapay Tisa Min Branch. Pagkanindota ang imuhang trabaho brother Fidel. Di gyud ka gutman kay naa kanunay tinapay. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Rochelle Barinio Uray. Salamat gyud uban sa pulong sa Ginoo, uban gyud sa ihang gugma, labaw gyud sa tanan, walay sama gyud nga natandog gyud ko sa imuhang giwali ron. Salamat kaayo Sister Rachel Barinio Uray. Mayo nga pakiguban ni Listi Pargan Rivas Rivolin. Salamat sa pulong dugang na pod nako nakatunan. Okay. Nya i-share lang gyud ang ato nga programa. Unya mga kaigsuonan, adto nata sa Korinto kapitulo 9. Unang Korinto kapitulo 9. Maghisgot na ni sa gitawag mga katungod ug mga katungdanan sa apostol. Okay. Ato ning hisgutan gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 27. Pero ako ning pamalandungan mga kaigsuonan kung ato ba ning hotdon ang tibok kapitulo or kaha sa matag minsay hugda ni ining maong kapitulo mao'y tagaan natog pagtagad. Ato tas mga pagampo mga kaigsuonan kay unya ang alauna na ami lakaw, unya Huwebes. Di ko kasiguro sa ako mga classmates sa basic pastoral. Di ko kasiguro kung makaapas ba mi kay mugikan mi diri alas 7, alas 8. Unya makikita mi mga kaigsuonan sa Manukuray ug yuta kay aron hataga mabutangan na og dokumento ang iyahang ang yuta sa Ginoo nga matud pa sa ato ang igsuon mga kaigsuonan si Brother Moses Cardente
nga ang Ginoo may tag-iya ani pastor, siya may nagpial ni inin nato ato siyang gam-an og balay alampuanan. Naminaw siya karon, Brother Moses Cardente, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang imong mga pulong ug ang imong kasing-kasing hunahuna wala gayud ni malilong sa Dios. Ingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias diha sa libro sa Jeremias kapitulo 17:10. Ang Ginoo kanunay nag-usisa og nagsusi sa atong nahuna og sa atong kasing-kasing. Gantihan niya ang tao sumala siyang pagkinabuhi ug siyang mga buhat. Og nakit-an ta sa Dios sa imuhang pakita sa imong gugma sa buluhaton kining tanan dili kalimtan sa Ginoo. Ato ta sa pag-ampo mga kaigsuonan, atong pasalamatan ang Dios ayang pagkamaayo. Og sa inyong pag-share nakit-an ni sa Ginoo ug sa inyong pag-share ni ini atong programa, sultihan ko kamo nga dako kayo ning katabang. Dako kayo nga nahimong kaabag ang inyong pag-share. Dili na sa lisod, dili sa bugat. Gaan ra gyud kayo nga trabaho, pero dako na kayo ng ikatabang sa buluhaton ni Kristo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulog, mga mensahe, di namong nakatunan ang mga gikinahanglan namo nga buhaton sa among pag-alagad kanimo. Ilabi na sa panahon nga dunay mga panahon nga imo kaming dadon sa mga dapit lugar diin magsangyaw sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming gisuginlan o gitudluan kung kinsay dapat namong ikauban o ikuyog sa mga biyahe aron masangyaw ang imong mga pagtulunan. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga dili ang kahibalo maoy muhari kun dili ang gugma maoy magpatigbabaw. Amahan Dios nga makagagahom, ikaw Dios magapanalangin, ikaw ang Dios magagiya kanamong tanan sa among pagpuyo niining naong sa kalibutan niining adlaw. Among ang kunog panalangin kadaugan ug padayon ka o Dios nga tagbo sa unsa may mga gikinahanglan sa ako mga kaigsuonan og sa mga buluhaton, mga programa nga diin gisangyaw ang imong ngalan. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Ania ako Ginoo. Si Richel Barinio, tinuod jud na pastor maog gyud pod ako ang tinguha diri sa amo ang lugar nga dunay tukuron pod diri nga balay ampuanan nga gusto ko palit unta lote unta ang Ginoo nga magkahiusa sa tanan. Asa dapit inyo ha Sister Richel, ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios ug alang nato sa atong igsuon nga matud pa nangandoy sila nga ako mo'y padad-on sa mga pulong sa Ginoo sa ilang Thanksgiving. Pwede ra gyud nga pwede ra gyud mo message sa ako ang account Gideon Candelario o text sa ako ang number 0932-638-4134. Ang Dios magpanalangin ug ang Dios magauban kanatong tanan. Kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon na usab diri sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug maayong paniud. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among
among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Anak, balik na